babaw. Ay! Babaw. Pinta ko din lang. Babaw. Pinta na. Uy. Ada ka din. Babaw. Lodo po din lang. Ah! Oh, di. Pinta ka din. Oh, baganig daw. Pati ba, ginigawas ba eh? No? Drop? Oke, sigarilyo. Nago! Mata. Cukup dako mo. Nato mo lang ito. Dog? Mawag to! Ya, tanaw ko vlog ba? Moding. Decision out. Oh, ba siguro eh. Ano ko mo? Nang maoy. Dila duwi ni tira. Oh, lagi. Balik. Ano mo kuya ko no? Di ang pinakakuha niya kanya tumtok tuloy. Uy, yung kali niya. Ano mo? Sa ina tanawon. Uy! Sus, sa tuha. Oh, pasalo yo. Out. Auta eh. Ako talaga kay padre na ko gilok ko eh. Patala. Gambak po. Tulbongit ko, tulbongit. Look. Patay na nga. Sunto si Wala siya. Patay sa sa Daghan ato kaniya. salig. Alam ko nito. Pagbuhay. Labay ko dira buto. Soy, dun. Umsong. Grabe nagpabot og kasi bunalan eh. Tagak ng kamera ya. Patayang bakit. Halal, pasaylo ah. Uy! Out! Out!